RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City ang atuang tatampo nagtasagan nga Lana. Unsa? Makigbuwag ka na ako, Renz? Wala na. Nga naman, unsa may nabuhat na ako? Wa. Ha? Unsay wa? Pagtarong ko no, Bi. Sultihi ko tinuod ko unsay problema ni mo. Usbo na ako. Wala na. Sultihi lagi kog unsay nabuhat na ako. Huwag ka lagi gibuhat. Muna ako yung kalagutan ni mo. Unsa? Wa ko kasabot. Pasabtar ko ko, Renz. O sige. Pasab doon ka. Ha? Mao yung gikalagutan kay wa kay gibuhat papadungdungog niya nimo? Nga gusto niya nga may mahitabo ninyo? Oday, Tungod lang, ana. mao gani. Sakit kayo, dayoy. Maura na siguro na iyang giapas na ako. Dili man kaangay mag-uol, ana, Lana. Ha? Nga naman. Dili ni mo deserve ang lalaking ingon, ana. Dili na love iya. Day Mercy. Sakto si Mercy. Dili ko love ni Renz. Ako orang lawas ba iyang giapas. O kay dili ba ko musugot nga magpahilabot niya. Dali na kay sing nakigbuwag na ako. Maong sugod karon. Kalimtanan ako si Renz. So, sa pila ka buwan, naka-move on na gid in town ka na. Maulagi pa, uy. Dili sa lalim ang akong giagian sa pag-move on ako ni Renz pa. Sa una, mag-iskot pa lang gani sa empangan. Muhilak dayon ko. Karon magkatawa na lang yun ko. O karon nga okay ka naman. Mo trabaho na kagbalik isip wedding organizer? Ambot lang ka pa. Okay naman ko. Pero sa pagkakaroon, murag, dili pa ko gusto mo balik ang trabaho, Pila naman lang din inibilin sa akong kwarta, uy. Hapit naman mahurot akong tinikom. Kinahanglan na gid kay ko mo trabaho balik. Day, naginhanglan gid kay ko si mong tabang. Ha? Nga naman. Ano sa di problema? Nakoy client sa kasal. Og dili gid nag-abot ang among schedule kay nasa ko lang client good nga ka meeting. Unya, unsa may ako matabang? Ikaw may pakig-meeting be for me, please. Okay, sige. Meeting na bitaw. Okay na na. O karon na ni, ha? Thank you! Thank you! Yes, karon na ni. Promise! Oh, Lana? Wow! Paspasa, no? Kaslo na day ka, Renz? Lana, kon. Sugod na ta. Dili na ta mag-usik sa oras. Sige. As in? Renz nga, Renz? Oh, lagi. Ano? Ay, kung dili pa lang siya ang groom, kiligo na unta ko. Sus, ayaw na pagkilig-kilig kay way ayaw tong tawhana. Imagine, pila pa lang kabuwan, wa pa abtig tuig na si pangasawunon? Ay, nalago na una, awi. Ako pa ni mo, no? Imo na lang sugton si Romel. Dugay na ba ito nang uyab ni mo? Ha?
Gisugot gid ko nimo, Lana. O, Romel, kay sa tinuod lang, ganahan man sa kunin mo. Buotan ka. O, naibaw ko nga makaton raw niya kung pagkigugma ni mo pohon. Pabuto na ko nga maabot ang higayon na. Ug maning kamot ko nga ma-inlove ka na ko, Lana. Grabe kayo yung effort si Romel sa mong relasyon. Ug, ang kuno na ako. Nakonsensya ko. Kay sukat nga nakita na ako usab si Renz. Murag ni balik ang akong feelings niya. Pero dili na ni pwede. Kinahanglan na kita kong patyo ng pagbatia. Kay kasluno na si Renz. Di si Renz mo ikaslon, uy. Unsa? Nagkatawag ko na tinuod nga groom. Kay nagtuo ko no ka nga si Renz mo i-groom. Oh, iyan na lang kagipasagtan po kung siya magtuhuan. Napag-gilay chance, day. Dili na, day. Dili na ako makigbalik niya. Lana, Nagunsa man ka din sa akong boarding house. I miss you. Karon na noon natin na tauyab. Karon pa doon ay nahitabo na to. Nalipay na ka nga na tabo natin. Nga nakuha na ni mo imong gusto. Di ba mo rin imong yapas na ako? No, dili na mo akong gapas ni mo. Mahal kita ka, Lana. Mahal kayo. Masilo ako sa kong gibuhat. Hatagi ko kain chance. Please. Unsa? Nagbalik mo? O, day. O, akong gibuhagan si Romel. Day. Di ba niyo makanako nga dili na ka makigbalik niya? Pero, day, love pa ko niya. Ay, naku ni mo. Abi ni mo no, ako'y naluoy ni mo. Ang tanan ni mo sakripisyo pag move on ni mo niya, nabaliwa na. Kay, nakigbalik ka man gahapon ka niya. O ako magbuwag na sad mo. Magsugod na sa kagbalik. Basta kanisalig ko niya, day. Og bas hindi ay og deserve niyang hatagan og second chance, di ba? Madayon taglakaw inig Sunday, Renz? Hala. Kasal man, ano ba, sa akong igagaw ba, kasal ba niya? Nakahinom rin ka itong gi-organize sa imong amiga? Oo, Katuwa. oo. Pero, akining, di lang ti ka imbitaron ha? Kaya kung anong god, inihap lang ko mga bisita god. Mao ba? Okay ra, uy. Kasabot ra ko, Renz. Sabot sad ni mo. Ha? Ngano ba? Unsa may problema nimo? Nagpa-as-if ko nga magpasabra ko laing organizer sa kasal sa imig agaw. Pero di kalit kong tunga dito. O gang hanggaw ni mong uyab, na ikauban ka babay. Unsa? O ganibaw ka nga sa gibuhat ni Sir Sapson. Nag-propose sa maong babay. Unsa? Paminawa sa... Unsa naman sa akong paminahon nimo? Ha? Lain na sad nga bakak? Ayaw na, Renz. Palihog lang igo na sa imong pagpasakit na ako. Paminawa sa... Lakaw na! Oh, Ug ayaw na pagbalik sa akong kinabuhi. Maotoy na ko kayo na kong sayop nga nihatag og second chance ni Renz. Mauni saad na gyud ko sa akong kagalingon nga dili na ko magpadapan niya balik. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.